Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Unya kini ni ang tagatag-pagtagad mahigala itong mga hisgutanan rong butaga. O magpasalamat kung una ni Inday Ken Ganinias pagdumala sa atong newscast. O padayon ta mahigala sa atong mga hisgutanan karon, no? Dito mga giasikaso nga importante kayo. Sa pikas bahin mga kaigalaan, ato ning gipost sa atong Facebook page kagahapon. Kini aman mga higalay usa ka tawo nga gigukod sa pulis diri ni mahitabo sa Bohol. Pirtig yung ginang ginukdanay. Nag-viral man ganini mga sukit tigpaminaw. Unya kining iyang gigukod ni paturatoy gyud padagan inay iyang giinan nga lugar. Ni paturatoy gyud padagan. Hangtod sa unahan mga higala, nadakpan naman yun pero diriyot sad manisgasya ang pulis. Pastilan. Mayo gani mga kaigsunan kay kining mga pulis nga taga Bohol taas og pasensya. Daghan nag-comment sa Facebook mga kaigsunan, may pagi-pusel na lang to. Ato lang ng agi katawa mga sukit tigpaminaw. Pastilan. Doon naging mga tao nani no, labihan ka badlungon mga higala. Iago-hago pa nga tong pulis. Ato ni tagag-pagtagad mga kagalaan kay niarastuli niya atong hinabion. Si Police Staff Sergeant Chrislam Bagil no sa Tagbilaran City Police Office. Atong hatagag pagtagad mga suking tigpaminaw ni ining atong pagpaghinginabi karon. Lahat ng tanong, straight to the point. Staff Sergeant Chrislam Bagil, may buntag sir. Live taron sa DYHP RMN Cebu. Mayong buntag. Salamat sa pagtawag, sir. Mayong buntag nimo sir. Kinini ang unang-una no, amo kang gikomend. Kay labihan kataas gud imong pasensya sa among nakita nga pilti ninyong ginukdanay ining usa ka tawo ng motorsiklo. Unang-una unsa may violation ani sir nga naginukdanay man mo unya ni nagpagungkod sir nimo. Kami sir nagakandak man gud sir og patrolling. Magtutuyok tayo niya karon na cited na mo siya wala siya nag-helmet, doon siya nagtadog helmet niya. Ang iyang motor wala plate number. Okay. So duha ni iya way plate number. Unya pag-approach na mo sir natingala minindagan nagalit. Motong dito na nagsugod ang ginukdanay. Nga ang amo lang pong gikabalakan sir kay katong sa eskina na hapit siya makaigo pud lain nga motorista ba motong giduol gid na mo siya giapos sa mga hunong lang nga tingala may murag na lain na mong paminaw kay sigarilyuan lang mi sir ba dito na may lain siguro niyon sa anane motong padayon na mo gukod nga pagtaod tingala ko kay siya wide brake ni ambak unyang yang motor gisipa towards padung sa akong motor motong nangatumba mi sir. Way break niya. Hidagan masal siya. Ay, kung inasta yan tail, way break. Hidagan na siya ito, patalikod. Unya, nakita mo siya sa akong kauban, nakinama ko'y body ato. Motong nimbalhin siya og kanang agyanan. Motong, pero sa mong una-una, is maximum tolerance gihapon kay mamo ginay ginatudlo sa mong chief of police, no? Before may mugawa sa mong duty. Pero may ginamo na kay, failed run may, mo ginay permitin niya nga, balik-balik nga. In case nga naging mangingalan ng panghitabo, maximum tolerance lang. Kung mahimo gyud is i-take down lang nato ang atongan kanang mga violators. Mao bitaw. Among gi-comment ang imong pasinsa ani. Sir Chrislam Bagil no, at least nakita nato dunay mga pulis nga pasensyoso sad. Kini ni ang sabihang naginukdanay mo. Wa ka makunahuna nga imong giinan nga lugar lang pero ni paturatoy man og dagan. Mayo kay wa gyud maupos yung pasensya. Kanagid sir ang kanagid natong best practice ani sa Tagbilaran no nga maximum tolerance gid kay dili man sa Tagbilaran sir dili man kay daghan pasaway gid ani nalagay mga pipila pero dili man gid kay na timingan sa pila pud ka katuig nga nag-duty sa Masco sir. Mo man putong panghitubuan nga nay mingato ba nga
nagsipa sa motor. Oo, Kasi ka sir, mahunong or magpagukod man gani pero dili man po dinon manghilabot. Igo na po sa kadugayan mahunong. Imong ginan nga lugar lang pero wa gyud ipaturato ginunog dagan. Wa ka kunahuna nga pusilo na lang ang ligid. Wala na gid sir kay magud pod na mo ginato ang i-practice nga makaya naman pod gukod kay dili man pod kusog kayong motor. Bitaw, unya kini ni ang sa dihang mura to iyang kalaki ba pag kuan iyang gituyo murag iyang gituyo og buhi iyang motor didto padong sa imong motor nga delikado na hinuon nga ma-injured ka madisgrasya ka ngani natumba man gani hinuon ka. Sa imong pagkatumba unsa may nitabo nimo? Naipit man akong tail pero nasaka na ko dito. Pagkaipit pero nakasaka ko dayon mo tong nakapas pa ko nakadagan pa ko kay ang ulahin na ang mag-adrenaline na lang siguro to sir ba. Kaya diha nga mura ituyo man niya nga gibuhian niya motor padung nimo mura gituyo gyud kag kuan to. Gituyo gyud sir kay gisipa man niya padulong sa kuang motor. Kada bang ambak niya gisipa gid niya. Binuang gyud ang gihimo. Mayo gani kay wa ka magkuno na pusil na lang bisag sa tiil. Wala na lang gyud sir kay pamilyado man buta pero makanakaw na gyud mao gina maximum tolerance lang gyud. Tama sa makaya sir at least wa man po siya kita lang nga maka-endanger sa kuha. Wala po siya yan. Amo tong ipaningkamutan lang yun nga madakpan nga walay mahitabo po siya hapon. Kisa may nga ano niya, sir? Kibinger Kulahara? Katong Jerben mo na? Jerben Kulahara? Yes, sir. Jerben Kulahara? Maguna siya ay under probation, maguna siya, sir. Hadlock sa police kay under probation. Pero day po to para chief of police sir, nag-file na may ugan nga makansela tong iyahang probation. Gipailan po na to siya kaso disobedience and resistance o direct assault kay makita man gid po sa video nga gituyo gid niya to nga maan bitaw. Direct assault gyud. Direct assault gyud. Yang gituyo pag nga masakitan ka, nga ma-injured ka, delikado pa ganito og sus Ginoo ko ikaw pa madisgasya noon. Sa imong taas nga pasinsa, delikado ikaw pa madisgasya. Mama lagi po to. Pastilan. So kinini ang hain naman ni siya karon na natanggong sa inyong police station? Yes sir, na dili sir nahuman na tong pailang kaso sir. Buhat na lang tawag patawag ta sa court. Taga-asa man ni siya sir? Dili na siya sa Tagbilaran sir sa Poblacion 3 sa Tagbilaran. Bago pa pud ni siya ang laya. Oy. Bago pang laya dahil ni. Unsa may trabaho niya kani adto? Magwa po ni jobless po ni siya sir pero mo lagi na sir gawas sulod na po siya karon lagi. Gawas sulod sa prisuhan unya under probation unta ni awa na kanselado. Under probation ipa-cancel na ni probation. Ipa-cancel sa among COP mo tong gi-ipot yung sa among COP nga nangita gyud sig pamagi para ma-cancel ang iyahangan sir. Bitaw. Yang probation. Unsa man kasuha to nga naka-probation siya? Ang sa akong nahibalan sir is illegal drugs gihapon sir involved siya sa gihapon. Drugs gihapon. Niya ning panahon na nga nagpagukod siya nimo wa ni sa maka-drugs ining panahon na mura man og abnormal man kay nang gihimo? Dili po ta kaingon sir no kay wala naman po mo gi-drug test kay pagkato nga tayo amo pag-abot sa police station ning tawag magud po may ambulansya kay naman po siya gamay nga gas-gas amo na po siyang gipa-check medical po namo pero wala na mo na apil ang drug test kay wala man po siya position saan. May gani kay mga buutan mong pulis sa Bohol taas kay kuan pasensya unya inyo pag yung gipa da sa ambulansya. Mao ana gid ang atong trabaho sir kay to serve and protect man gid sir mo man ginatong moto sa Philippine National Police sir. Pero ikaw na hinuon maoy amo nakita nagtakiang murag na injured hinuon ka. Kumusta man imong paminaw? Medyo na gamay sa mad sa kamot sir then katong naipit lagi akong tail. Wapo ka pamati atong paggukod pero pag human naggukod napsa na dito na ko pamati og sakit. Natangtang ko to imong sapatos. Ngano man to? Natanggal. Matong ang sapatos maguna ko sir naipit sa motor matong napugos sa gukod kay kung tanggalon pa nako ang sapatos nako, di na gina nako tumapsan. Maayo gani kay sukol ka ginukdan na isad, ining maong tao. Kriminal man eh. Lagi. Mamong ginato nga sir, paningkamutan ginato taman sa makaya o apas, apson gyud. Ngano wa man kuno siya mohunong sa motor unya
pasangil niya break ngano po siya mo dagan mo sa siya apoy break niya yan tiil. Ang super sir, pag interview naman, papangutan na naman, wala man siya lisensya, wala po yung rehistro yung motor. Yung motor, yung violation, wala plate number. So Ginoo ko daghan violation. Why helmet? Tungod po sa why license? Yung provision siguro, murag mahadlok siya na isa sa pamahaway na nga ma-cancel yung provision. Mao siguro pong nahadlok, mao siguro po isa sa rason niya, sir. Kisa may tag-iya ining motorang, o plate number ni? Ang iyahang allegation, sir, kasi siya maningon, napalit daw niya ni Sir Loon. Uy. So, among gi-verify pa, naman po ningan nga napalit niya sa Loon lagi daw. Ang papel, sir, is giapas na, nanay napakita niya nga papel, lahi ang tag-iya. Lahi ang tag-iya, dili iyang motor. Wala ka na niya kawata, basi kinawat po niya. Sir, amo pong gi-confirm sa katong tag-iya, napalit yun daw niya, sir. Napalit ko, no? Nga motor. Yes, sir. Aha, okay. Basi pag ginawat po niya, pilti mang hadlukan niya, pilti mang ganyang gukod. Mo po na sa purpose atong kinayatong paglulubing, sir, no? Kining mga sitahon na ito, yung mga plate number, kay para i-check yun nato kung maubagi tag-iya sa motor, kay usa na sa mga almagod, kining mga rampat, ng motor nga makawat, mo nang mapokus gid po ta ng mga plate number, mga violations, sir, wala rehistro. So naa kay body cam nga nakuhaan gyud nimo video. Kami sir lagi may body cam sa pulis nga gi-issue sa mga sa akong kauban nato sa kauban, pero kato ako sir personal na to ako kay gi-allowed man ko sa among chief of police na mag-vlog kay kini mong pag-vlog, sir, is para mapakita po namo sa katawhan, sir, ba nga fair town sa atong trabaho sa pamulis nga sir. Mao bitaw. So kuan kayo, no? Pastilan. Grabe ang imong napakita ni nga kuan kanana ang pasensya o kinini ang delikado mo na ang gihimo kay delikado day usa katong dapit sa mga iskina hapit pa sa makadisgrasya og mga inosente nga mga motorista. Mo lagi tong paningkamutan gyud namo nga ma-absent siya kay para dili na siya makaangol og lain ba. Mo gitong ano mo, sir. So siguroon ta lang gyud ni ninyo din Staff Sergeant Chris Lam Bagil nga kansilado naman tong iyang probation plus kining duha ka kaso pag niya inyong ipasaka para nga matingkagol ginis bilangguan may ngadto na lang ni kay makaamong man ni sa gawas. Mao ana gyud sir. Kini ang dugay na kag pamulis Sergeant Chris Lam? Nakasunod ko 2011 ko, sir, sa 2011. Diin man ka ma-assign? Yes, sa una pagsugod hangtod ron. Sa una, sir, alis ako, pero ang pinakauna na akong station dirigid sa Tagbilaran Police Station. Tama sa karon sa present. Okay. So at least mayo ning imong kwan, no? Naka-commend me ninyo din nimo og ninyo diha, no, sa atong kapulisan nga at least taas kaayo, no, ang maximum tolerance gyud imong gipakita kay daghay ni ingon sa kwan nga may pagipusil na kay samo kayo. Nagi mga sir, pero di na to na taman sa makaya ginato sir nga yan ginato. Pasensya dapat yung pasensya ang pulis manggod sir dapat kaning itaas gini mo yung maximum tolerance kay para gidmaan ba. Malikayan po ang mga disgrasya kay ginapaan po nato. Ang kinabuhi sa tao, sir. Pero at least nakita man nimo nga mura og wala man po say armas kay nakita nimo mura dunay nagbagal nga armas. Safety first man po sir ato nang tanawon po sa kung nabay dala. Oo. So gawas ni sa bilangguan. Unsa may mga kaso anilain? Gawas sa drugs. Sir. Yes, Sergeant Chris Lam, matud pa nimo kining maong tao, kini si Kuan, kining dakpan ninyo karon. Sir, medyo sir kanang sa na putol-putol kay Saba man gud sir. Saba, okay. Kini si Jervin Kulahara nga nadakpan ninyo sud gawas sa bilangguan. Gawas sa mga drugs nga kaso, unsa pa ilaing kaso niya? Sa akong nahibalan, sir, na siya kaso sa una nga illegal possession of firearm katong kauban gihapon na mga time sa una, sir. Yapong nga sa illegal possession of firearm mong nahibalan, sir. Pastilan. So daghan na gid kaso ni dili ni angay konon, sir. Inaning klase nagsud gawas naman ni recidivist ni mayo og tinud-aw ninyo ni di na nita pagawason usa kay lisod man makaamong man sa uban, makaamong mga motorista nga inosente. Mao po sir. Mayo gani kay maayo sa kamo motor. Dugay na ka nakaton og motor? So dugay na po ta katon sir na na-assign po ta sa kining
motorcycle anti-theft operative mga 2016. Oh, so wala pa ka mapulis, kamao na kada ang mamotor. Kamao na po sir. Oh. Kay kini og alang-alang imong namauhan sa motor, di naman na kamugukod. No na maka nga, di na lang tika gukuron og motor, gukuron ng tikag bala. Oh. So at least okay pod. Tan-aw nimo, kaya nimo gukuron. Tan-aw nimo kaya na ni gukuron. Kaya na sir kay atong gidala pod nga motor sir CRF gikan po ni sa atong sponsor gikan po ni sa city sir. So at least provide ang city ani nga para makapas-apas sa mga violators ani. Oh, so kining imong motor nga gida nga issue sa pulis gyud, tan-aw nimo makagukod gyud ning klase as motor. Mao. Oh, nya ang na size up na pud nimo ang motor nga gigamit ini niya mura og kaya rang gukuron. Rossi nga mag 125 ba. Oh, pero na mag-usahay nga bisag pag makadakag motor nga taas kayo og kaliber. Pero og ikaw nga driver di pud ka kay kamao mo palusot-lusot lisod man sagod. Mao nagi po sa driver ang sahay sir. Oo. Diin man imong mga body ani, kita mo ikaw naman usa nga ginukdanay. Na akong body na sir, mawit atong kabantay mo pagdagan niya wala siya ning dayon patalikod kay nakita siya sa gasunod magud ang body na naalan siya sa sakyanan ba kay ato laging paggukod na mo grabe pud ang mga sakyanan na to. Mo tong video na ipit siya dito. Nga pag action niya dagan, kita naman siya na akong kauban mo itong saka na lang siya napugos siya saka dito mo itong pag ginukdanay na mo, medyo nahinay siya dagan kay pasakaon mo ito. So at least ang imong injury, ang imong lang kamot o ang imong tiil? Tiil. Okay naman po sa so far na okay naman po. Imo nang ipacheck sa doktor, okay na, way problema? Sabay po pamedical sir, kabigin duha itong suspect sir. Dungan mo kadto sa ospital pastilan. Okay. Kini ni ang Police Staff Sergeant Chris Lam Bagil, daghang salamat no na kami sa DYHP ug IFM among gi-commend ang imong gihimo ug ang imong pagpakita gyud. At least napakita nato sa katawhan ang atong kapulisan nga kamao gyud sa maximum tolerance ug ang kataas nga pasensya sa atong pulis labi na nimo og hinaut-unta nga ang ubang mga pulis sama sad niini ang ilang ipakita nga pasensya. Salamat kaayo sa imong paghatag panahon namo og live ka dito sa DYHP og sa IFM og yung sub sa atong mga social media followers. Salamat kayo, Sergeant Chris Lambagil. Yes sir, thank you kayo sir. Thank you sir. Mayong buntag. Pag-acknowledge. Salamat sir, may buntag. RMN Exclusive. Mo to mga higala si Police Staff Sergeant Chris Lambagil. Bida may gani kay Kwanday. Doon na mo daghang nagsulti na ko bida. Sus, delikado kay. Kung ikaw pa'y pulis siguro kay, di na ba kay kapasensyoso sa pa si Ruel Kirante niya. Pagkukurol ko ni mo ba ko'y arthritis. May gani mo na importante sad niya. Kung kamaugo ka mo motor sad, tanaw ni mo kontra, nagmotor niya, kamausag ka, makakuan ka, pero tanaw ni mo adaganin ka mo motor-motor. Dili ti ka gukurog motor ba? Mura gyud mga higalag abig sa salida la makita na to no. Oga kwan porbida abig sa salida ra. Ni aman mga higala mura gyud si Kuya Cardo Dalisay. Og si DJ Boy kay pa siguro pulis nya nadto mugukod gyud DJ Boy kay taas man nagpasinsa pero paminaw kog DJ Lino pa to paminaw ko pusilon na siguro ang tiil. Ang problema sa DJ Lino mo pusil og tiil kay dili ra ba ni sharpshooter inigpusin sa tiil ang may maigo. Kunya mo palusot na nag-istorya nga akong gisayt ang tiil gyud sir. Sa unta man nga pag sayt nako sa tiil na sipyat ang umay na igo. Kaso pasensya ning pulisa, no? Ato mga higal lang gi-comment kining mao nga pulis nga taas kay pasensya, believe ko day. Believe ko. Kay bida lagi og karon na kadagan mga nagsulti na ko pidator na ako. Sus, may gani kay dili ako nakagukod kay og ako pinagagukod ato. Dili na ko magdisgasya pala ta na ginukdan ng motor. Gukurol ko lang to bala ba. Daghan man sa mga pulis sa pasensyoso hinoon pero doon na pa ibang pulis mahigalay na do na samok ni goa na paminaw ko gipusil na to nya inon lang nga ang akong gisayat ang ligid man yan ito man igos nya inon lang kaday nga ang kalimot way gahom ang kabutol wa gyud gahom or inon ba katuki nga ginugdanay nigukod mi nya man ni una magpamusil nidipinsan lang sad ang pulis
Pero nindot ni transparent kayo sila dito sa Tagbilaran, no? Ang atong kapulisan dito. So mayo, no? Nindot ni mga higala nga himuong sumbanan sa uban mga suking tigpaminaw nga ang taas nga pasensya ba, indayken, no? Taas nga pasensya kay inanigod mga kagalaan bida. Sakto sa niyang gibuhat ang maximum tolerance gyud. Tan-aw ginokdanay mahigala unya pag tan-aw nimo masad may wa si armas. Pwede ra kay sa rules of engagement god. Rules of engagement kung wala ay pusil na unya wa pud mo bunot, di pud nimo angay bunutan. Pero mo lagi na makalagot man sagid kay. Daghan naglagot ay. Kahanggaw ning tahan na mo raman lang og napalumbaay buto. Once gani mahikalang otoridad mo ingon na gani mga sukitig paminaw hunong, person in authority or agent of person in authority, mo ingon na gani na nimo hunong surrender, mo follow gyud ka kay otherwise, disobedience na sa usa ka tawo nga naa sa otoridad. Kaso na under sa revised penal code. Nya kini ang gihimo iya pagigib. Gituyo man yan eh. Ngayon gisikad iyang motor ngadto sa pulis, di na disgrasya. Direct assault. Na mo na para nako akong gi-commend ning atong pulis Chris Lam Bagil sa Tagbilaran o ang atong kapulisan sa Tagbilaran hinaut unta nga tinud-an na lang ninyo ang tawhana. Kung mapuydi day pasakay mga kaso nga kon di na to pagawson ning hanggaw nako. Kay makaamong man sa uban. Makaamong na sa uban. Under probation ni mahigalang hinampak kadako. Unya karon og nadisgrasya to uban nito motorista. Kay marka bahala ning iyang pagmotor-motor dito. Wala ba'y helmet ning kagwang? So kansilado ang probation. I hope mga higala nga kwan no. Automatic man kansilado man gining probation ani. Aning klase pabadlong sos Ginoo ko. I-cancel ang probation so balik presuhan plus napay laing duha ka kaso kung punay pa ninyo naglain ko napay mapuno. Hanggang dako ning tawhana. May na lang ang kaso na lang kuno sa sus daghan na ginagsulti na ko dahi nga kon hasta gani sa kuan gani daghay mo yung sus mayong kamaayong gipusil na lang unta. Pero sakto sa nanggibuhat sa pulis nga maximum tolerance. Ikaduha masayop man sad sa rules of engagement pero kanang uban day marad na ilan lang inon nga gigukod giinan nga hunong di man gyud di unya ni bunot man unahan na lang. Pastilan mga sukid ti paminaw. May gini kay wa ka mapulis Ruel Kirante. Hasta ni George si Kuya na pulis pa ni. Ay mga pasinsa ni mga tawahan. Ang ngayong himo pulis kini si DJ Boyke, kini si DJ Kulas, mga pasinsyoso ni sila. Kini si kasamang Pulauro, marag pasinsyoso man is Pulauro, kini si Arnold, marag pasinsyoso ni pero si Ili Bulunos pa sa tingali, delikado gisa.